May test. Okay, mayong gabi sa tanan. Okay, to welcome sa ikaw pa ka session sa Bible Seminar. Okay, mag-ampot ta. Among lang inot og maling Diyos nga nakigumakana mo, daghang kayong salamat sa Diyos sa pagkatakana mo og mayong higayon nga makapaminaw sa pulong sa kamatuoran karong semana. Ta para maangko ng kaluwasan, dakti kumitini sa tubangan sa imong pulong, mao nga palyong abulyan ang among kasing-kasing sa tubangan sa imong pulong aron nga mapaminaw namo ang imong pulong pakayo o mahangwan namo ang kahulugan sa kamatuoran. Ilabi na hangtod kagabi among nakaduna ng mga ebidensya nga buhi ang Dios ang Biblia katinuot, tanawgan namo nga ang Biblia katinuot 100% tinuot. O ilabi na karong gabi among tunan ang among espiritu kahimtang sa tubangan sa Dios, sa palyok tabang imi nga makapaubo sa tubangan nimo aron nga mahangwan namo ang among espiritu kahimtang o ta makatingwa kami sa kaluwasan. Ta hinami nga ang balang espiritu kay makabang kanamo gikan sa sinuktanan hangtod sa katapusan. Salamat sa Dios among gisalik ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay, unang pulong karon. Okay, Job chapter 22 verse 29. Job chapter 22 verse 29. Okay, Job chapter 22 verse 29. Okay, basa nato sunituan. Sa diha nga ikaw pagapaupson, ikaw magaingon, adunay pakaduboy ug siya magaluwas sa mapinaupsanon. Yeah. So, ang tumong sa atong Bible Seminar ay para madawat ang kaluwasan, di ba? Para madawat ang walay katab sa kinabuhi. So, para sa kaluwasan, una sa tanan, kinahanglan ta moto nga ang Biblia kay tinuot. O kinahanglan ta moto nga buhi ang Dios. Okay, so hangtod kagabi atong nakaduna ng daghang mga ebidensya nga buhi ang Dios o ang Biblia kay tinuot. Tino pa ang Biblia? No, pila ka porsyento tinuot? Yes, 100% tinuot. Kay nahi daghang mga ebidensya. Ilabi na karong gabi atong tunan ang atong espiritu kahimtang sa tubangan sa Dios. Kung naktumo nga ang Biblia kay tinuot buhi ang Dios, dali lang nga masabtan ninyo ang inyong espiritu kahimtang sa tubangan sa Dios. So sumala sa Biblia niya kitang tanang kay makasasala. So ilabi na karong gabi atong tunan ang kabanini. Kinsay makasasala. O ang makasasala asa sila papunta. So atong tunan ang kabanini. So para mahangguan ninyo ang inyong espiritu kahimtang, una sa tanan, kinahanglan ta magpaubos. So dinhi sa bersikulo, siya magaluwas sa mapinaupsanon. Kinsay maluwas? Ang mga mapinaupsanon. Ito katong nagpaubos sa tubangan sa Dios. So kung walay pagpaubos, dili ta maluwas. So hina ko nga magpaubos mo sa tubangan sa pulong sa Dios. Okay ra ba mo? Yes. So mao nga kung kisa man ang mapaubos kay makapaminaw sa pulong sa Dios pa kayo, kay maluwas na pinagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, mao nga ang yawa si Satanas dili sila ganahan nga maminaw mo pa kayo. So Luke chapter 8 verse 12, ugang mga sa daplin sa dalan mao ang mga nagapatalingok, unya mihabot ang yawa. O nagakuha sa pulong gikan sa ilang kasing-kasing, aron sila dili managtuo o dili mga luwas. Kay kabalo na put ang yawang mangalos ang mga tao pinay sa pagpamina sa pulong sa Dios, mao nga iyang kuhaon ang mga pulong sa Dios gikan sa kasing-kasing. Tuboy pa sa bunini nga dalan sa langit kay pulong sa Dios. Nasa daman ninyo? Yes. So bisan pa ang nagasimba mo, nagaampo mo, nagabuhan mo sa dakhan dito sa simbahan, ang yawa dili siya mga dulok. Kay wala sa kinsa nga maluwas pinay sa pagta mo sa simbahan. Pero dili siya ganahan nga maminaw mo sa pulong sa kamatuoran kay ang kamatuoran magaluwas kaninyo. So hina ko nga
magtutong mo sa pulong sa Diyos pa kayo. Okay ra? Yes. So, sa dili pa ta magtun-an kabay sa atong espiritu kahimtang, atong tunan ang 7 years Great Tribulation. Kay hangtod kagabi atong nakatunan ng mga ebidensya nga buyang Dios, ilabi na kagabi atong nakatunan ng mga timayan sa katapsang panahon, di ba? So sa dili pa ang pagkabalin ni Kristo, sumala sa Biblia nga makita nato ang timayan sa katapsang panahon. So kung mubalik sa Kristo, magsugot ang 7 years tribulation. So kung magsugot ang 7 years tribulation, unsay mahitabo? Yes. Si Antichrist kay muani dining kalibutan ug mangmando siya sa tibong na kalibutan. O sa katapusan nga panahon sa 7 years tribulation, hukuman sa Dios sa kalibutan, kamit kalayo. Yeah. So, tanawa. So atong panahon kay Age of Gentile, Age of Grace. So nay kay gayonan nga bangkon nato ang kaluwasan. So sa dili pa ang pagkabalin ni Kristo, sumala sa Biblia, atong makita ang timayan sa katapsang panahon, atong nakaduna, di ba, kagabi, ilabi na pagkabalik sa Israel, o na mga pagkakunga Kristo, o madunggan nato ang balita sa Gyeria, o muabot ang mga kagutom, mga linok, kamatay, o naitimayan sa yuta, o ang mga tao kay mahimong bungnaw, o ikailap ang mayong balita sa timong nakalibutan. So, makita na to ang tanan atong panahon. So, atong panahon kay katapsang panahon. Sakto ba? Yeah. So, duola ang pagkabalin ni Kristo. So, sumala sa Biblia, bisan pa o bubalik sa Kristo karong gabi, walay problema diya sa Biblia. Kay natuman na ang tanan ng mga timayan sa katapsang panahon. Tayon, kung mobalik sa Kristo dining kalibutan, unsay mahitabo atong nakadunang kagabi, pagpayaw. Ang mga ginaluwas kay pagadaton, ang mga tao nga dililuwas kay pagabiyaan o magsugot ang 7 years tribulation. Sulod sa 7 years tribulation, walay chance nga madawat ang kaluwasan. Pakukum lamang. So mabahin ang 7 years tribulation sa duha ka period. The first 3.5 years and second 3.5 years. Sulod sa first 3.5 years, muani ang one world government o ang may salita kay maktukos sa ikatulo ka templo dito sa Jerusalem. O sulod sa second 3.5 years, mangmando si Antichrist sa tibong na kalibutan, pinagi sa isa ka sistema, the barcode system. O sa katapusan, dito sa Armageddon, naay katapsang nga Gyeria, the katapsang nga pakukom. So gubon sa Dios sa kalibutan, kami kalayo. Sumala sa Biblia, naay katapsang nga Gyeria. Ang Russia kay moatake sa Israel, uban sa Iran, Turkey, Libya, Ethiopia. So gipropesya na ang tanan dito sa Ezekiel chapter 38. Tayo mawala ang kalibutan. Tugubon baka lalagon ang kalibutan pinay sa kalayo o magsugot ang Millennium Kingdom o humanini, ang mga naluwas kay muato sa langit, ang mga tao dililuwas kay mapunta sa imperno. Mao kinakasasayan sa tubangan sa Dios sa katapsang panahon. So sa diyang buwani si Antichrist, sumala sa Biblia nga mangmando siya sa tibong na kalibutan kami isa ka sistema. The book na Apocalypse, Revelation, kining libro kay gisulat 1,900 years ago. Halos 100 years AD, gipropesya sa Diyos kung sa manang future money system. So, gipropesya sa Diyos nga sa katapsang panahon, bugamit ang mga tao sa isa ka sistema para pagpangit, para pagpaligya. Okay? Bugna chapter 13:16. O gibuan niya nga mapatikan ang ilang mga kamot nga tuo kung ang ilang mga aktang. Ang tanan nga mga kangmay ung mga dakko, ang mga datto ung mga kabus, ang may kagawasan ung mga ulipon. Sa katapsang panahon, budawat ang mga tao sa patik, sa tuo nga kamot ug aktang, 17:18, nga walay bisan kinsang nga arang makapalit kung makabaligya, gawas ang may patik.
Bisan ang ngalan sa mananap nga mopintas kung ang numero sa iyang ngalan, tinian niya ang kaalam, ang may salabutan, isipon niya ang numero sa mananap nga mapintas, kay kinimaw ang numero sa tao ug ang iyang numero, unom kagatos o kanuman o unom. Sa diyang mogamit ang mga tao sa patik, dito sa tuong nga kamot o aktang, kung walay patik, walay sa kinsa nga makapalit, makabaligya. So diya sa patik na numero kay 666. Yes, halos 1,900 years ago, gipropeso sa Diyos ang kabayin sa future money system, tamawag niya barcode system. The barcode system kay 666. Yeah, sama nini. Kung palito ninyo ang mga item sa market, makita ninyo ang barcode, mawag niyang 666 barcode system. So duha ka din niya napasabot, numero 6. So atong itawag 666 system. So 1,900 years ago, gipropeso na sa Diyos, di ba? Yes. So sa diyang muani si Antichrist, mangmando siya sa tibok ng kalibutan gamit ang barcode system. Andam na ang tanan. Sa manini. So andam na ang the cashless society. Dili kinahanglan sa lapi. Kinahanglan barcode system. So kung muani si Jesus Kristo, bawal lang mga kinaluwas, di ba? Tayo magsugot ang 7-year tribulation, tayo isa kadalaw, basin mag-announce ang barangay hall. Kung kisa man ang budawas sa patik, sa tunga kamot o aktang kay makapalit, makabaligya. Pero kung walay barcode system, wala sa kinsa nga makapalit, makabaligya. Tayo, pasintanan naman tao kay gusto nga mudawat, di ba? Yes. So kining barcode system kay matanom sa ilarom sa panis sa unot. Ilabi na pinagi sa RFID chip, the radio frequency ID chip. Yeah. So matanom ang RFID chip ilarom sa panis sa unot. So English version, in their right hand or in their forehead, in. Puwi pa sabot nga sulot. Dili gawas. So masulot ang RFID chip ilarom sa panis sa unot. Andam na ang tanan tungkol sa taas nga teknolohiya. So karon ang mga tao kay dahil mga ubang mga tao nga nagadawat sa barcode system. So dito sa Korea, nakadaka ng mga market nga walay cashier. Dili kinang na cashier, kinang nan kamot. Makapali sila sa item kami ng kamot. Sa manini. So sa kamot na the vein pattern, kada tao, vein pattern kay different, the unique. So mga kining pattern kay magamit yung password. So dili kinang ng password sama sa numbering. Ang vein pattern sa kamot kay mahimong password. Sa manini, the mascan pinagi sa scanner ang kamot dayon dalirang ma-process ang password. So, dalirang maibara nila kung kinsa ko. Kami ang kamot. Dan, minagi nini, makapalit ang mga tao. Kami na kamot. Andam na ang teknolohiya sa manini. So, dito sa Korea, na mga market nga walay cashier, at tubangan sa market, na signboard, no cash, no card, no phone, just need your hand. 1,900 years ago, gipropeso sa Diyos nga mugamit ang mga tao sa barcode system, mudawat ang mga tao sa barcode system sa tunga kamo sa aktang kung walay patik, walay sa kinsa nga makapalit, makabaligya. Natuman na ba ang propesya? Wala. Natuman na. Andam ng tanan. Yes. Sa manini, kaya atong lantaw ng isa ka video. So many questions about this, Robin and Michael. Good morning. We asked a lot of them. This is the first American company to ever try this. 1 week from today, many of the employees, including the CEO, will voluntarily have the microchips implanted into their bodies. And they're calling it, I'm not kidding here, a chips and salsa party. Oh! This morning, like a scene straight out of 007. So you can keep an eye on me? Employees at one Wisconsin tech company, 3 Square Market,
willingly making that fantasy a reality, implanting their own bodies with microchip. Do you think this is the future? It is the future, and we look at this as being responsible. Todd Westby is the owner of 3 Square Market. By next week, at least 50 of his 80 employees have signed up to become bionic, using what's called a RFID transponder in a microchip meant to make the workplace experience faster and more efficient. So when you have the chip, you're just going to hold it up here and all those same options will come up? Yes. The implant, which has been FDA approved, is the size of a grain of rice and is injected under the skin between the thumb and index finger by a licensed piercer. It's a big Yes. Andam na ba o wala pa? Andam na. Yes. Dayon sa katapsang panahon sa 7 years the tribulation, great tribulation, tanay katapsang nga giyerya. Tataliwara sa Israel sa mga hentil. So anang panahon na mawala ang kalibutan. So duula ang katapsang pakukom. Yeah. Sumunod sa Biblia, muotake ang Russia sa Israel. So kipropesya na ang katapsang giyeriya, takang mga higayon. Diya sa Biblia. Yes. O sama nini, to ilabi na, kipropesya sa Diyos nga, mahitabo ang katapsang giyeriya dito sa Armageddon, tumugito. The book na chapter 16 verse 16, ug sila takipanagtigom nila sa usa ka dapit nga sa Hebrehanon king allan Armageddon. Para hukuman ang tibong na kalibutan. So Israel kay kamiton iyong instrumento para pakukom. So dito sa Mugito na isa ka signboard. Sa Mugito is the Armageddon in which the final battle will be fought at the end of the days. So kabalapod ang mga isalita nga mahitabo ang katapsang giyeriya to diri sa Mugito. So kiprofesya sa Diyos pinagin Ezekiel chapter 13 verse 16, o ikaw mo tungas batok sa akong katawan nga Israel. Ingon sa usa ka panganot nga motabon sa yuta, mahitabo kini sa ulahing mga adlaw nga daton ko kayot ikaw batok sa akong yuta. Aron ng mga nasod makaila kanimo kanako sa dihang nga ako pakapalaanon diha kanimo o gok sa tubangan sa ilang mga mata. Ilabi na sa katapsang adlaw, sa katapsang panahon, ulay mga adlaw. Sa katapsang panahon, Russia kay mo otake sa Israel, so Russia kay gok. Ano man Russia siya? Verse 1-3, ugang pulong ni Jehova midanga kanako nga nagaingon, anak sa tao. To ipaatubang ang imong naong pangingon sa gok, ang yuta ni Magok, ang prinsipe sa Los, ug Mesek ug Tubal. Sila mao ang Russia karon. Daang pangalan sa karang panahon. So Gok, Los, Mesek, Tubal, sila mao ang Russia. Dito sa yuta ni Magok. Yuta ni Magok kay yuta sa Russia karon. O panang nabato kaniya o umingon ka, mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova, anya karon. Ako bato kanimo o Gok, prinsipe sa Los, sa Mesek ug sa Tubal. Karon ni otake na ang Russia sa Ukraine kay ilang target kay Israel. O ni otake pud ang Iran sa Israel karon kay kiprofessional sa Dios nga sa diyang muotake ang Russia sa Israel, muuban pud ang Iran. Atong makita ang katumaran sa propesya sa Dios. Duula ang katapsang panahon. Sa diyang muotake ang Russia sa Israel, kinsay muuban? The pro-Russia, the Arab nations. Tayo asama ng yuta ni Magok, yuta ni Magok kay Russia. To Magok, diba? Dili, to Magok. To dili sa tapmit kay Russia karon, Los Magok. Tayo kinsay mo uban? Ezekiel chapter 34-5, o pabalikon ko ikaw, o sabitan ko sa mga taga ang imong mga apapangit, o pagulaon ko ikaw, ugang tanan mong kasundalohan, mga sundalo, ta mga kabayo o mga makakabayo, silang tanan sangkap sa hinagiban, usa ka dakong panon uban ng mga kalasak ug taming,
silang tanan nga nanagamit og mga pinuti ang Persia, Ethiopia, Put uban kanila silang tanan uban ang taming ug salukot. Persia kay Iran karon. Iran. To daang pangalan sa Iran kay Persia, Ethiopia, Put kay Libya. O ang Khmer ugang tanan niyang mga tinao, to Belarus, to Khmer kay Belarus karon, ang balay sa Tugalma kay Turkey. Sa kinatunyang mga bahin sa amihanan, ugang tanan niyang mga tinao, bisan ang dakhan mga katawan uban kanimo, mag-andam ka sa imong kaugalingon, ikaw, ugang tanan mo nga panon sa kasundaluhan, nga nagatigom nga na kanimo, o ikaw mahimo nga usak ka, mabalantay kanila. So, sa English version, Persia, Ethiopia, Libya. To Put kay Libya, Khmer, to Belarus, Togalma, to Turkey. So sa manini, gikan sa north, south, west, east, moatake sila sa Israel. Giprofesya na sa Diyos. Pero atong makita ang pangitabo karon, andam na ang giyerya patok sa Israel karon. Russia, Iran, Ethiopia, Libya, o Turkey. Israel My Glory, isa ka magazine, the Russian-Persian alliance, the Iran, the bear is back, he is on the move. Surprised? You shouldn't be. It is all in the book of Ezekiel. Giprofesya na ang katapsang giyerya. When will Russia invade Israel? Kipasidaan ng mga tao ni Putin, the president sa Russia, na itaas nga possibilidad nga na의 giyerya gamit ang nuclear bomba. Giprofesya na sa Diyos. The Persia, Iran, di ba? Yeah. Karon, dual sila. Russia, Turkey, Iran. Suma sa Biblia, Russia, Iran, Turkey mo atake sa Israel. Giprofesya na. Iran, Russia, Turkey meeting in Iran aim to reshape region. Israel prepare giyerya patok sa Iran. Kay kabalo na po ang mga Israelitang muatake ang Russia o Iran. Iran karon, death to Israel, death to Israel. So this year, niotake na ang Iran sa Israel karon, di ba? Yes. Makatutang kitang ka na kay nakpuyo sa katapsang panahon. Duula ang katapsang panahon. Dahil sa naman ninyo? Yes. So Russia gave boost to Iran's. Yeah. Do nakadesisyon ang Russia nga motabang sila sa Iran sa diyang moatake ang Iran sa Israel. Dito sa the syudad sa Iran, the Tehran, 나이 dakong campaign, 나이 dakang mga missile, padulong asa, Israel. 나이 dakang mga missile sa Iran, o na이 isa ka pulong, di ba? Unsa man ang kaulugan, death to Israel. Andam na ang dakang mga missile. Yeah. Death to Israel. O, asa man ang Turkey kay dili sa dapita kay Turkey, Israel. Dalira nga mo otake. Yeah, death to Israel in Turkey. Dili lamang Iran, kundi Turkey kay giprofesya sa Diyos. Nga mukuyok po sila. O, sumala sa Biblia nga sa diyang mo otake ang Russia sa Israel, mukuyok po ang China. Revelation chapter 9 verse 16, ugang kidakanon sa mga kasundaluhan nga nangabayo, 10,000 pilon sa 10,000 sa makaduha.
200 million mga kasundaluhan kay mukuyok sa Giria. Nadungok ko ang gidakanon nila. Gikan asa pwede nga maandam ang 200 million mga kasundaluhan? China. China military force, 200 million already ready. 1,900 years ago, giprofesya sa Diyos nga 200 million kay mukuyok. Andam na karon. Dayon, sadyang otake sila, sadyang magyere sila, ilang gamiton ang nuclear bomba tungo sa nuclear explosion, pagalalagon ang tibong na kalibutan. Mao kinyang plano sa Diyos tungo sa sala. Sadyang napuno ang tibong na kalibutan sa panahon ni Noe, giukuman sa Diyos sa kalibutan kami bahasa manini. Karong panahon, atong panahon, tibong na kalibutan kay napuno sa sala. Hugaw kayo ang mga tao. Naka-enjoy ang mga tao sa mga sala. Mga nakadesisyon ng Diyos nga gubon sa Diyos ang kalibutan. Kamit, kalayo. Duola, andam na. Pero andam na ba mo? Pang-andam sa pakatubang sa imong Diyos. Amos chapter 4 verse 12. Kinangata mag-andam, pinay sa papaubos. Buhay pa sabi niya, kinangata maluwas. Buong na chapter 9 verse 15, o pang hubaro ng upat ka mga manunundang nga maandam sila sa takna ug sa adlaw ug sa bulan ug sa tuig aron sa pagpamatay sa ikatulo ka bahin sa mga tao. Sa kata sa panahon sa diyang muotake ang Russia sa Israel sulo sa katapsang Giria, sa tala sa mga tibong na kalibutan, ikatulo ka mga bahin sa tao kay mga matay. Pinagi sa nuclear explosion. Katulad taon ng isa ka video. Yes. Tino pa ang Biblia o dili ni? Yes, 100% tinuot, di ba? Bible kay tinuot. Bible is true. Ano man kay Bible kay facts.
buhay pa sa niya, tanan ng mga pulong kayo tinuot, o na yung mga pulong kabay ninyo, kabalo ba mo? Diya sa Biblia, na yung mga pulong dili naman kabay sa kasasayan sa tao, sa tubang sa Diyos, o na yung mga pulong kabay sa akong kahimta. Para nako. So, suka karon kay importante. Yeah. So, hinako nga paminaw ninyo pa kayo. Yes. Ilabi na kasasayan sa katawan, sa tubangan sa Diyos kay kasasayan sa pakukom. Kay ang Diyos kay hustisya. Kinang na hukuman ang mga sala. Isaiah chapter 30 verse 18. Basa na to sa nituan. Og tungon nini si Jehovah magahulat, aron siya magmalaloy-loyon kaninyo, ug tungon nini pagapayaon, siya aron siya dunay puangot kaninyo, kay si Jehovah mao ang Dios sa hustisya, bulahan katong tanan nga nagahulat kaniya. Ang Dios mao ang hustisya. Buhay pa sa nini nga kinang nahukuman ang mga sala. Nakadumot gyud ang Dios sa mga sala. Bisan pa ang mga tao kay naka-enjoy sa mga sala, pero nakadumot ang Diyos sa mga sala. Hugaw kayo ang mga sala sa tubangan sa Diyos. Bisan pa lami kayo ang mga sala sa mata sa tao, hugaw kayo, dautan kayo ang mga sala sa tubangan sa Diyos. Mga kinang na hukuman. Dito sa Tanama sa Eden, tungo sa sala ni Adan ng Eva, di ba? Gikaw nila ang bunga sa kahibalo sa mayo dautan. So mga iyong nga silot, kilubong ang Tanama sa Eden. Giyukuman sila, di ba? Giyukuman sila sa Diyos. Sa panahon ni Noe, tungo sa tibong na kalibutan kay napuno sa sala, giyukuman sa Diyos ang kalibutan kami paha. Dito sa Sodoma Gomorrah, tungo sa pakikilawas, tungo sa sexual immorality, tungo sa homosexuality, giyukuman sila sa Diyos. Israel, tungo sa ilang pagsupak, giyukuman po sila sa Diyos. O tibong nakalibutan po kay pag-alalagon sa kalayo, sumala sa Biblia niya. Nga naman, tungo sa sala. Unsa man ang leader ta sa sala? Panalangin o pakukom. Unsa man ang leader ta sa sala? Panalangin o pakukom? Pakukom. Tayon, ikaw. So kakaron, ayaw makunaw na sa uban ng mga tao. Ikaw, kung sa man ang imong mga sala sa tubangan sa Diyos, walay problema. Bisan pa og naita kang mga sala, bisan pa naita kang mga tinaguan sala sa tubangan sa Diyos, bisan pa og imong kasing-kasing kay hugaw sa tubangan sa Diyos, walay problema, naay problema. Kay leader ta sa salamaw ang pakuko. Kung kisa man ang makamgo nini kay maluwas ugma. Pero kung inyong isaliway ang pulong sa Diyos karon, dili mo mga luwas. Mahong kinang napapaubos. Karong time kay check-up time, check-up. Ang mga masakiton, kung muato sila sa ospital, unsa nga ilang buhaton una? Tambal, operation, o check-up. Check-up, di ba? Check-up. So karong time kay panahon sa check-up para sa akong espiritu. Ang itong i-check up, i-check ang kahimtang sa akong espiritu. Nasa naman ninyo? Yes. Yes. Sumala sa Biblia, kitang ka na kay mamatay. Bisa pa wala takabal kung kano sa mamatay, pero mamatay tapuhon, di ba? Pero problema kay kamatayon kay dini, katapusan. Pagkama sa kamatayon, na ipakuko. Hebrew chapter 9 verse 27, basa nato sa ituan. Ingon nga kini ginatudloan lang sa mga tao ang pakamatay sa makausa ug sa tapos nini ang pakuko. Pagkaman sa kamatayon, nay pakuko. So katapusan kay dili katapusan, pagkaman sa kamatayon, nay pakuko. Pero problema kay wala ta kabalo kung kano sa tamamatay. Okay, atong natawon isa ka video, isa ka driver, nakadrive siya padulong sa iyang trabahoan. Wala siya nakadahom nga mamatay siya sa manini, pero nahitabo ang disgrasya. Atong taon,
Sure ba mong mabuhi mo hangtod next week? Sigurado ba mo? Sigurado ba mong mabuhi mo hangtod next year? Kinsay makasiguradong mabuhi sila hangtod next year? Wala ta kabalo kung unsay mahitabo ugma, di ba? Akong friend, halos 20 years ago, patanon siya, pero tungkol sa heart shock, bisan pa patanon siya, nahitabo ang heart shock, namatay siya. Namatay na akong amahan. Halos 22 years ago, wala ko nakadaong nga namatay sa manini. Bisan kanusa, bisan asa, bisan kinsa, pwede nga mamatay. Pero, andam ka na ba sa tubangan sa kamatayon? Kaya sumala sa Biblia nga pakaman sa kamatayon, na'y pakukom. Andam ka na ba sa tubangan sa kamatayon? Na'y ebidensya nga walay pakukom pakaman sa kamatayon? Kinsay makapakita sa ebidensya nga walay pakukom pakaman sa kamatayon, di ba? Pero naita ka mga ebidensya nga na'y pakukom pakaman sa ebidensya, ang pakaman sa kamatayon, kay naita ka mga ebidensya nga Biblia kay tinuot. Nahipakukom, Ecclesiastes chapter 11 verse 9, basa nato sa rituan, pangipay o batanon, nga lalaki sa imong pakabatanon, o tuguti nga ang imong kasing-kasing, ta magapadasik kanimo sa mga adlaw sa imong pakabatanon, o lumakaw ka sa mga dalan sa imong kasing-kasing, ug sa pananaw sa imong mga mata. Apan nilabuan mo nga tungot nining tanan nga mga butanga, ang Dios magadala kanimo ngadto sa pakukom. Nahipakukom. Bisan pa dili mo gusto, bisan pa wala mo natuo, nahipakukom. The pakukom sa Diyos kay dili sama sa pakukom sa tao. Nahikalainan sa taliwala sa pakukom sa Diyos, pakukom sa tao. Tining kalibutan, hukuman ang mga tao sumala sa buhat, di ba? O multa sa salakay, bilangguan. Pero, hukuman sa Diyos kay dili sama sa hukuman sa kalibutan. Hukuman sa Diyos ang dili naman akong mga buhat, kundi akong kasing-kasing. Kay ang mga salakay nagagikan sa kasing-kasing. Unsa man ang multa sa sala? Dili bilangguan, imperno. Bisan pa ok na isa lang makasala, mapunta ko sa imperno. Mao kini ang gisulti sa Dios. Bisan pa ok, dakha na wala nakaibalo kabay sa kong mga sala. Basin na yung mga tinawag sala. Basin na yung mga tinawag sala nga nakaibalo, ikaw lamang. Bisan pang nakasalan ako, akong asawa, akong bana, akong ginikanan, akong mga bata, wala sila nakaibalo. Ako na lang nakaibalo, ato na ko'y tinaguan sala. Bisan pa ikaw na lang nakaibalo, bisan pa imong asawa, imong bana, imong mga pamilya, bisan pa wala sila nakaibalo, kabalo na ang Diyos sa tanan. O ikapalagan niya ang tanan ng mga sala nimo, huwag sumala sa Biblia niya, hukuman ka. Ecclesiastes chapter 12 verse 14. Ecclesiastes chapter 12 verse 14. Basa nato sa rituan. Kay pagadadon sa Dios ang tasataksak kabuhat ngadto sa pakukom uban ang tasataksak katinago nga butang, bisan ang maayo kung bisan ang tautan. Yes. Hukuman sa Diyos ang tinago ang mga sala. Dahil tinago nga butang. The hidden sin. Yes. So, ang itong maibaran ang atong espiritual kahimtang. Kitang tanan kay makasasala. Kitang tanan, makasasala. Yes. Mao nga kinangata hukuman. Mao nga naidakang mga sala nga akong gibuhat. Tungkol kay gipanak tayo nga makasasala. So atong tunang kabanini, kinsa ang makasasala sa tubangan sa Dios o unsa ang padulungan sa makasasala pakauman
sa kamatayon. Yes. Luka chapter 5 verse 32, atong basahon sunituan. Wala ko muani aron sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala sa pagkinulsol. Para maangkod ang kaluwasan, ang itong hibaluan nga kitang tanan kay makasasala. Kay miyani si Jesus Kristo din kalibutan, dili para pakta sa mga matarong, kundi para pakta sa mga makasasala. Okay, nasa naman ninyo? So kung kisa man ang nakamgong nga makasasala, nga nakata sa imperno kay maluwas. So angay natong hibaluan nga kitang tanan kay makasasala. Nakailaba mo ni David, yes, to ikaduang hari sa Israel, naangwan po niya ang iyang espiritu kahimtang nga makasasala siya, mao nga naluwas siya, pinay sa grasya sa Diyos. Psalm chapter 51 verse 5, aniya karon, ako nataw sa kasalanan, uksa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Mingo po si David nga ako mao ang makasasala. Naangwan po niya nga makasasala siya. Sa manini, kitang tanan, kipanagtang niyo nga makasasala. Okay, nasa naman ninyo? Kinsa yung makasasala? Suira ko, ako. Pero suira ko, ako. Makasasala ko. Okay, sundong ko, makasasala ko. Makasasala ko. Kitang tanan, makasasala. Ang itong hibaluan ang kabanini, si Pedro po, naangwa po niya nga makasasala ko. Naangwa po niya nga makasasala siya sa tubangan sa Diyos. Luka chapter 5 verse 8. Apan sa pagkakita ni Simon Pedro nini, mihapa siya sa mga tuhot ni Jesus nga nagaingon, pahalayo ka kanako kay ako usa ka taong makasasala Ginoo. Si Pedro po, naangwa po niya nga makasasala siya sa tubangan sa Diyos. Si Pablo po, nakailaba mo ni Pablo, naangwa po niya nga makasasala siya. Unang Timoteo chapter 1 verse 15, pulong nga matinumanon og takos gayon nga pagadawaton sa bukos, nga si Kristo Jesus miyani sa kalibutan, sa pangwa sa mga makasasala nga kanila ako ang labaw. Bingo po si Pablo nga makasasala ko. Buhi pa sa bunin nga, kitang tanang kay makasasala, gipanagtang iyo nga makasasala. Ako mao ang makasasala. Nasa naman ninyo? Kinsa yung makasasala? Ako, yes. Sakto. Tayo, ano man ang mga tao kay nahimong makasasala? Yes. Tungo sa sala ni Adan. Mao kinya pinakaunang sala. Luma chapter 5 verse 12, busa, ingon nga pinagi sa usa ka tao, bisulot ang sala sa kalibutan, o pinagi sa sala ang kamatayon, ug tungon niya na ang kamatayon mikailap sa tanang mga tao, kay niya na ang tanan nakasala. Pinagi sa usa ka tao. Kinsa siya? Si Adam. Tungo sa sala ni Adam, tanan na makaliwatan niya kay nahimong makasasala. Tungo sa sala niya, nakasulot ang kamatayon. Nasa naman ninyo? Mao nga nahi kamatayon. Mao nga nahi pakukom. So tungo sa sala, nakapabulak si Adan gikan sa Dios. Nakapabulak siya gikan sa kinabuhi. Yes. Ang mga tao kay nakapabulak gikan sa kinabuhi tungo sa sala. Nakapabulak si Adan gikan sa Dios tungo sa sala. Sa manini, tanan ng mga taliwatan ni Adam po kay nakapabulak gikan sa Dios, gikan sa kinabuhi. Genesis 2 verse 7, sa diyang kihimo sa Diyos ang tao, gihatang na sa Diyos ang walay katap sa kinabuhi. Pero nawala ang walay katap sa kinabuhi tungo sa pinakaunang sala ni Adan. Chapter 2 verse 7, giumo ni Jehovah nga Diyos ang tao gikan sa abok sa yuta, o gihupan niya sa mga buho sa iyang ilong sa kininhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalak nga may kinabuhi. Naay kinabuhi sa wala pa siya nakasala, pero tungo sa sala niya, nakapabulak siya gikan sa
kinabuhi. Mao nga nakasulot ang kamatayon. Ilabi na kini kamatayon kay kamatayon sa espiritu. Kay sa diyang kisugo si Adan sa Diyos, tumingon ang Diyos sa manini kaniya. Genesis 2 verse 17. Apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug sa dautan, dili ka makaon nini, kay sa dalaw nga mukaon kanini, mamatay ka kayot. So gikaon ni Adan, pero wala pa namatay ang lawas. Tayo unsa man ang kamatayon dinhi sa bersikulo? Kamatayon sa espiritu. Unsa man? Kamatayon sa espiritu. So sa diyang nakakaon siya, sa diyang nakasala siya, namatay na ang espiritu. Ezekiel chapter 18 verse 20, ang kalak nga makasala kini mamatay. Buhay pasabot nini nga nakapabulak ang relationship sa taliwala sa Dios o sa tao. So bisan pang naisuka, pero kung palungon, mawala ang kahayag, di ba? Sa manini, naguba ang relationship sa taliwala sa Diyos o sa mga tao tungo sa sala. So mao nga, tungo sa sala, ang mga tao kay nakapabulak gikan sa kinabuhi sa Diyos. Mga kitang tanga kay nahimong makasasala. Ang tanang nga mga tao na tao ingon nga usa ka makasala. Tanan na makaliwatan ni Adan kay nahimong makasasala. So Genesis 5 verse 3, nakadangag si Adam ug usa ka katus ug katuluan ka tuig ug nang anak ug usa ka anang nga lalaki nga liwat kaniya ingon sa iyang dagway. So tadiyang nakaanak si Adam sa anak, kumusta man ang kahimtang ni Adan, baka sa salabas siya, wala, baka sa salabas siya, di ba? So mga iyang mga anak put, kumusta man ang ilang kahimtang, makasasalapot sila. Nasa naman ninyo? So mga tara na makaliwatan ni Adan kay nahimong makasasala. So ako put, makasasala ba ko o dili? Makasasala ko. Nasa naman ninyo? So makasasala, napasabot. Ang mga tao nga kipanak, tining kalibutan, iyong nga makasasala. Nasa naman ninyo? Yes. So mao nga, tungo sa sala, kinanak ko mamatay. Juan chapter 8 verse 24, mangamatay ka mo sa inyong mga sala. So naitulog ka kahulugan, itong una, atong lawas put, kinang na mamatay. O, tungo sa sala, namatay na put ang espiritu. Ikadua, o ikatulo, ang kamatayon nga walay katapusan mao, kinya ikado ang kamatayon dito sa imperno. Yes. So kining problema kay nahitabo tungo sa sala. So, tong kay gipanatay yung nga makasasala, mao nga mapakasalata. Husto nga pagsabot kay, ito kay gipanatay yung nga makasasala, mao nga mapakasalata. Pero ubang kaya doon na sa nga pagsabot. Sa sinugtanan, mahayong tao ko. Pero sa diyang makbuha ko sala, anang panahon na mahimo ko makasala. Pero dili kini biblical. Nasa naman ninyo? Kung kay gipanatay yung nga makasala, magpakasalata. Yeah. So mao kinyang tapaktudulo sa Biblia. So kitang tanang kay makasasala. Roma chapter 3 verse 23. Roma chapter 3 verse 23. Kaya itong basahon sa rituan. Kayang tanan na nagpakasala ung nawatan sa himaya sa Dios. So kitang tanan mao ang makasasala. Kitang tanan mao ang makasasala. Nasa naman ninyo? Yes, kitang tanan. So Ecclesiastes chapter 7 verse 20, basa na to sa rituan. Sa pagkatinod, walay tao nga matarong sa ibabaw sa yuta. Nga nagabuhat og mayo o wala mapakasala. Walay tao nga matarong sa ibabaw sa yuta. Kitang tanan, dili matarong. Kitang tanan, makasasala. Okay, nasa naman ninyo? So, para mahibara ng atong espiritu kahimtang, gigamit ni Jesus ang isa ka sambingay. Na imayong kahoy, tautang kahoy. So, Matthew chapter 7 verse 18 to 20, ang mayong kahoy dili makadala og daotang mga bunga, ang dautan usab nga kahoy dili makadala og mga mayong bunga. Ang tanang kahoy nga wala makadala og mga mayong bunga, kinapulot o kinasugnot sa kalayo,
busa tungo sa ilang mga bunga, maila ninyo sila. Mayong kahoy kay mamunga o mayong bunga, daotang kahoy kay mamunga o daotang bunga. So daotang kahoy kay dili mamunga o mayong bunga, di ba? So daotang kahoy kay napasabot, makasasala. Ang mga makasasala kay sama sa mga daotang kahoy. Nasa naman ninyo? O daotang bunga kay napasabot sa mga sala. Nasa naman ninyo? Yes. So, naibini, kining bini kay mahimong kahoy, kining kahoy kay mamunga. Nahi mga mansanas. Ano man? Unsa klase nga kahoy ni? Mansanas. To kay bini sa mansanas, sa diyang makatubo ang kahoy, mamunga siya o mansanas. Sa manini, sa diyang kipalatan yung makasasala, nahi kinaya nga makasasala. Sinsit. Kipalatan yung makasasala nga kinaya nga makasasala, mao nga mapakasalata. Insakto ba? Yes. So naay mga mangga, ngano man naay dakang mga mangga, unsa klase nga kahoy ni? O payag ba ka? Unsa? Mangga. Ngano man kining kahoy kay gikan sa pinisa mangga. Ok, naay dakang mga mansanas. Unsa klase nga kahoy ni? Mansanas. Kay kining kahoy kay gikan sa pinisa mansanas. Ngano man aduna koy dakang mga sala, tungkay kipana ko inyo nga makasasala. Nasa naman ninyo? Naay pinisa sala. Puyo pa sa panini nga kinaya nga makasasala. Kipanatan yung nga makasasala, mao nga mapakasalata. So usahay dili makita ang mga sala at subang sa mga tao dili makita ang mga sala pero gihapon makasala ko, di ba? Kung nag-inusara ko, bahita mapadayag ang dakang mga sala. Uba sa mga amigo-amiga, mapadayag ang kamay mga sala, usay dakhan, usay dili makita, usay dakang mga sala nga makita. Karon, tanawan ninyo ang usa-usa. Makita ba ang mga sala o dili? Dili makita, pero naa ang mga sala, wala. Naa. Nga naman, makasalata. Bisa pa o dili makita ang mga sala, naagyapon sa tubangan sa Diyos. Bisa pa, wala sa kinsa nga nakakita sa inyong mga sala, nakita na sa Diyos ang inyong mga sala. Makasalamanta. So, naitulo ka mga tao. Number 1, aduna siya'y kamayang sala. Number 2, odonari mga sala. Number 3, dakang mga sala. Kinsay makasasala? Yes, sakto. Sila? Tulo. Sa patino, pisang pang nahi kamayang mga sala, igo kayo nga mapunta ka sa imperno. Nasa naman ninyo? Example, nahi tubig. Akong ibutang ang hilo. Isa ka hilo. Dayon kung muinom ko, unsay maitabo? Umatay, di ba? Pisa pa akong ibutang ang dakang mga hilo, pisa pa akong ibutang isa ka hilo, kung muinom ko, unsay maitabo? Mamatay ko, di ba? Dili, walay pulo sa ang numero sa hilo, pisa pa isa ka hilo, mamatay ko. Sakto ba? Sa manini, pisa pa aduna ko'y kamay mga sala, pisa pa akong mga sala kay kamay, yutay kayo, pero kung naisala, kiyapon, mapunta ko sa imperno. Nasa naman ninyo? Yes. Silang tanan. So, gikan sa tiyan sa inahan, nahimutang makasasala. Salmo chapter 58 verse 3. Salmo chapter 58 verse 3. Ang mga dautan gilaing sukapas sa taguangkan, nang isalaak sila dayon diya sa ilang pakimukso, kabakakan ang kinasulti. So, gikan sa pakatao, kumusta man ang kipangbuha sa mga bata? Papamakak, dali na nga mamakak ang mga bata, di ba? Gitudulan ba sila sa mga ginikanan nga, dahil, mamakang mo. Gitudulan ba sila sa manini? Wala. Unsa man na education. Ayaw pa pamakak. Pero dali na nga mamakak ang mga bata, di ba? Nga naman, kipanagtayo nga makasasala. Kikan sa pakabata, dali na nga mapadayak ang mga sala. Yes. Roma chapter 3 verse 4. Kanadili mahimo sa pagkamatot pasakting nga ang Diyos hipalgan nga maminatunon, apanang tanang nga tao pakakon, ingon sa nasulat, aron pakamatarong ka sa imong mga pulong,
o mau ka kung ikaw pagkahukuman. Tanang nga mga tao, pakakon. Kaya gipanak tayo nga makasasala. So, gikan sa pakabata, gikan sa panahon sa pakabata, dali na nga mapadayag ang mga kinaya nga makasasala. So, tanawa ang isa ka bata, nakadrawing na siya. So, nakauna siya nga iyang isong kay drawing book. O wala po siya kabalo kung sa mga nahitabo kaniya. Yes. O kung sa mga bata, dali na nga mangisok sa usa-usa, di ba? Huh? Dali na nga mag-away-away sila. Kitudulan ba sila sa ginikanan? Huh? Mag-away mo? Dili, kanunay nagtudulo ang ginikanan ayaw mag-away. Pero dali na nga mag-away ang mga bata, di ba? Ano man, nakikinaya nga makasasala. Dali na nga mag-away-away. Huh? Dali na nga mangisok. Huh? Genesis chapter 8 verse 21. Dili ko na pagtunglohon pag-usap ang yuta tungo sa tao. Kayang tuyo sa kasing-kasing sa tao dautan suka sa iyang pakabata. O dili ko na paglagon pag-usap ang tanan nga butang nga buhi ingon sa gibuhat ko. Gikan sa pakabata mapadayag ang mga sala. O kinaya nga makasasala. Tanawa ang video. Unsay naitap? Ayo, agoy. Isa pa. Sa diyang nawala ang ginikanan, kay nasinasiya niya. Tungo nimo, nuades kulang ang pagkaon o snack. Ikaw lamang ang gihiguguma sa ginikanan. Tungo nimo. So sa diyang nawala ang ginikanan, kaway ka. Gitudulan ba siyang makhampak siya sa iksoon? Wala. Pero dahil lang makabuhat ang mga bata sa sala, di ba? Mga kinahanglan education, di ba? Hunaw-naon, kikan sa pagkabata, ang mga bata kay mahayo kayo, nga naman kinahanglan education, di ba? Nga naman kinahanglan tambak, di ba? Yes. Kikan sa pagkabata, mapadayag ang kinaya nga makasasala. Isaiah chapter 59 verse 5. Sila nagapusa sa mga itlok, sa mga pitin, o nagahanay sa balay sa lawa-lawa. Katong makakaon sa ilang mga itlok, mamatay, o katong mapusa, mugula, iyong nga pitin. So, pinaginini, tali na nga maong nga nato ang kahimtang nato, tanawa. Gikan sa mga pitin. Unsa to? Pitin. Gikan sa pitin, na mga itlok. Gikan sa itlok, unsay mugula? Mga manok? Manok? Unsay mugula? Mga pitin. Pitin gyapon. Puy pasabon ini nga, maokin niya akong kasing-kasing. Sulong sa akong kasing-kasing, na mga kinaya nga makasala. Simple nature. So mga sa depende sa kahimtang, dali na nga magagula ang mga kadautan. Pakihilawas, pagpangawat, pagdumot, o pag-away, kasuko, pagkahakok, tautang tingwa. Takang mga hugang mabutang kayo makagawas, kikan sa kasing-kasing ano man, sulon ako, naay dakang mga itulok sa mga kadautan. Kinaya nga makasasala. Nasa naman ninyo? Yes. So, Job chapter 15 verse 14, kinsa ba ang tao nga siya pagahinuan? O siya nga gipanganak sa babay aron siya magamatarong? Tahan na mga tao nga natao gikan sa tiyan sa inahan kay hugaw sa tubangan sa Diyos. Kay gipanatayo nga makasasala. So, ito kay gipanatayo nga makasasala atong kasing-kasing kay hugaw. Sumara sa Biblia niya. Proverbio chapter 26, 24, 25. Basa na ito sa rituan. Siya nga nagadumot, nagalimbong tungod sa iyang mga apil. Apan naganhanay siya ong limbong sa sulod niya. Sa diya nga siya magasulti ong mahayo-ayo. Ayaw siya paktuhoy. Kay adunay pito ka mga dulumtanan diya sa iyang kasing-kasing.
Ayaw tuhoy ang iyang pulong o iyang naong kay sulod sa ilang kasing-kasing na pito ka mga dulom tanan. Gawas sulod kay lahi sa manini. Kumusta sila? Mayong gabi, kumusta? Okay ra ko, pero kasing-kasing. Kanusa ka mobaya sa akong kwarta? Nakaulam na ka, 1,000 pesos. Kanusa ka mobayad? Kung dili ka mobayad, patsak ka. Pero gawas. Good morning. Siya rapot, dili ko ka na nga mobaya sa 1,000. Palyong mamatay ka. Kanusa ka mamatay? Pero gawas. I'm fine. Kumusta mo? Gawas, sulok kay lahi. Diba? So, isa ka tao kay nakadrawing kabay sa atong kasing-kasing. Pito ka mga dulong tanan. Sulod sa kasing-kasing, dautang huna-huna, sama sa pabo, sama sa kanding, sama sa baboy, sama sa baikan, sama sa leopardo, sama sa halas, sama sa baki. Unsa man ang kahulugan sa pabo? Pakahambok o pakamapahitason? Kining dautang huna-huna kay sulod nako, di ba? Yes, ayaw pa ko ng suban na mataw. Huna-huna sama sa kanding. Unsa man ang kanding? Kanding ka napasabot pakagayihan o mapangibugong nga panghuna-huna. Kayang kayo ang makanding sama sa mga tikpaminaw dili ka na nga maminaw, di ba? Bisan pa dadungan na nila ang kamatuoran, dili sila ka na nga mubalik ngadto sa kamatuoran. Kayang kayo. Sa patinuot, ang lasong madakhan ang mapunta sa imperno kay tungo sa pakagayihan. Roma chapter 2 verse 5. Apan tungo sa imong katig-a ug sa imong kasing-kasing nga dili mahilusulon, makatigom ka o kaligutkod alang sa imong kawalingon sa adlaw sa kaligutkod ug sa pagpadayak sa matarong nga paghukom sa Dios tungo sa katig-a, pakagayihan. Bisa pa unay kay kayo nga maangko ng kaluwasan, pero dili sila kanang nga maminaw, pakagayihan kini. O bisan pa nagtudulo ang Biblia kanatong makasalata. Pero dilita na nga naktong makasalata. Gihapon na yung mga tao nga nakunaw na nga, maayong tao ko. Unsay problema ka na ko. Dili ko makasasala. Pakagayang kini. Tungon ini dakhan ang mapunta sa imperno. Ang mata sa kanding, kay napasabot, mapangibong nga huna-huna, mapangibong nga mata. At ubang sa lalaki, babae, hugaw kayo ang kasing-kasing sa mga tao. Ikadwang Pedro chapter 2 verse 14, nga may mga matang napuno sa pakpanapaw ug dili sila arang makaundang sa papakasala nga nagabuyo sa mga kalak nga mahuyang nga may kasing-kasing nga naanat sa kaayak nga mga anak nga tinulo. Yes. Kita na ang isa ka video. Balik! Yan, ano man natumba siya kay nakatutok siya sa babae. Mga babae, muwalay mapayong huna-huna sa sulo sa kasing kayo sa babae. Naagyapon, dili namang sulo sa kasing kayo sa lalaki, kundi sulo sa kasing kayo sa mga babae po, nai mapayong huna-huna. Tanawa. Mini mini chichi, mini mini chichi, mini mini chichi, mini mini chichi, Casanova, mini chichi, Casanova, mini chichi, e tu chichi, e tu chichi, Casanova, mini chichi. Yes. Babae po, nai mapayong huna-huna, di ba? Bisan pa, tigol lang na sila, naagyapon. Naagyapon, bisan pa mga batanon, hamtong, tanan, nai mapayong huna-huna. Hukuman kini sa tubangan sa Diyos. O baboy. Baboy ko napasabot,
pakahakok o hugaw nga sala. Ang daghang mga problema kay tungod sa pakahakok. Yakobo chapter 1 verse 15. James chapter 1 verse 15. Yakobo kapitulo 1 bersikulo 15. Okay, basa nato sa 3:1. Unya ang kailipkon sa human na makapanamkon, manganak sa sala, ugang sala sa tamamagulang na, magaanak sa kamatayon. Buhay pa sabon ini nga pakahakok kay makatubo. So pakahakok kay mahimong sala. Tungo sa pakahakok kabay sa salapi, kung naikay kayo na nga makapangawat ko sa salapi, di ba? Tungo sa mapaibunga huna-huna, makabako o pakpanapaw. Sakto ba? So, sala kay makatubo sa manin. Yes. Ilabi na dakanang ganan nga magtigom sa salapi pas-pas dilipin na isa trabaho. Kay ang mga tao kay dili kana nga magtrabaho. So mga dakanang nakatutok sa gambling. Sala po kini sa tubangan sa Dios. Tungo sa gambling, naidakong damage sa utok o sa panglawas. Sumala sa scientist, doctor, tungo sa gambling, naidakong damage sa sulo sa brain, sa utok. Yeah. How gambling affects your brain. Tungo nini, unsay may tabo? Liso nga maka-decision o maayo. Buhay pa sabon nini nga, tungo sa gambling, maayo mo silang crazy. So mga mahitabo ang takang mga problema sa panimalay, sa trabahuhan. Di ba tungo sa mga gambling, di ba? Dili kini sala? Sala kini sa tubangan sa Diyos. Kaya kanan sila nga maktikom sa takong salapi. Dili pinay sa trabaho, kung dili pinay sa gambling. Mao kinyang ordinaryo nga utok, pero addicted utok. Crazy. So mga lisong nga makadesisyon og maayo. O sama sa alcohol, dili sila makaundang sa gambling. Ano man, naay problema sa brain. Unang Timoteo chapter 6 verse 10. Kaya ang guguma sa salapi mao ang gamot sa tanang kadautan. Guguma sa salapi kay sinuktanan sa sala. Tungo sa salapi, makapatay ang mga tao sa tao. Tungo sa salapi, makalabay ang mga tao sa asawa o bana. Tungo sa salapi, makapatay ang mga tao sa mga bata. Diba? Tungo sa salapi, mahitabo ang takang mga problema. Ang guguma sa salapi mao ang gamot sa tanang kadautan. Proverbio chapter 13, verse 11. Proverbio chapter 13, verse 11. Ang katigayunan nga maani sa kakawangan na magakahanaw. Apal katong nagatigong pinagi sa pakpamuo adunay kawaswagon. Chapter 20, verse 20. Apal katong nagadalni sa tapaka adunahan dini makalikay sa silot. Unsa boy pasabon ini? Dili pinay sa ordinaryong dalan, dili pinay sa trabaho. Kung nay mga tao nga kanang nga maktigom sa salapi, takong salapi, pas-pas mo pinagi sa gambling, pinagi sa the illegal way. Salaki ni sa tubangan sa Diyos. Okay, nasa naman ninyo? Yes. O. Tapawikan. Pawikan kayo napasabot. Duha-duha nga panghuna-huna o pakataplan. O leopardo. Tigre.
Costco. Costco. Dali lang nga masko ang mga tao, di ba? Tanawa ang video. No, I think you are. The sister, I want you. What's that? Oh, you're going to do that, Bishala. You should stop looking at our thing. The dish store. Сейчас. Да. Yes, sama nini. Kumusta mo? Bisan pa kamo kay murag angge karon sa balay ninyo. Bisan pa mag murag angge karon. Pero dito sa balay, magpatsak ka, kaway ka. Sama sa tigre. Ya, mau kanya sigurado ebidensya nga kitang tanang kay makasala, di ba? Sakto ba? Halas ka napasabot, papamakak. Kapila man namakak ka. Kadakan dili mayat. Baki. Papanibak. Chismis. Gossiping. Salapokini. Ang mata sa baki kay pula tungo sa pag-inom. Pag-inom po kay dakong sala sa tubangan sa Diyos. Isaiah chapter 5 verse 2. Basa na to sa ituan. Allowed niya tong makusok nga mo inom sa vino. Ung mga tao nga kusuganon sa pagsakot sa maisok nga ilimnon. Allowed ang mga tao nga nakainom. George chapter 30 verse 4. Busa karon mangmatungon ka, ako nakahangyo kanimo, ug ayaw pag-inom sa vino ni maisok nga ilimnon, ug ayaw pagkaon sa mga mahugaw nga butang. Ayaw pag-inom sa vino. So kung nakainom ka, salaki ni sa tubangan sa Diyos. Nasabtan ninyo? Nasabtan? Yes. Sama sa gambling, tungo sa pag-inom, unsa ka dakang mga problema, di ba? Ang mga hubok, dahil nga makahampak sa pamilya, magbata, asawa, magmangisok sila. Dili kini sala, sala kini sa tubangan sa Dios. Isaiah chapter 5 verse 11, basa nato sa ituan. Allowed niya tong musayo pakbangon sa kabuntagon, aron sila managhubok sa maisok nga mga ilimnon. Allowed niya tong managtukaw sa tibok, kagabiyon hangtot sila manginit sa vino. Mag-crazy sila tungo sa pag-inom hangtot sa pakadalaw. Inom. Salaki ni sa tubangan sa Diyos. Proverbs chapter 23, 29 to 30. Tungo sa pag-inom, mahitabo ang dakang mga problema. Kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may tapanak kamingkil, kinsa man ang may tabagulbol, kinsa man ang may mga samat sa walay nakipasikaran, kinsa man ang may kapula sa mga mata, mao katong magapabilin sa pag-inom-inom o vino, katong
panggula aron sa pagpangita sa sinakot nga vino. Kada adlaw nakapangita sila sa vino. Vino. Wala interesado kabay sa pulong sa Dios. Vino. Kada adlaw sa laki ni sa tubangan sa Dios. Ya, mao kinyang ebidensya nga kitang tanang kay makasasala. Nasa taman ninyo? Kinsay makasulti nga mahayo ko. Kinsay makasulti nga balaan ko. Kinsay makasulti nga matarong ko. Kinsay makasulti sa tubangan sa Dios. Wala. So akong kasing-kasing kay pinakahugaw sa tubangan sa Dios. Jeremiah chapter 17 verse 9. Ang kasing-kasing malimbongon labaw sa tanang mga butang o hilabian gayot tapakadautan kinsay makasusinini. Akong kasing-kasing kay pinakahugaw. Miingon po sa Kristo. Marko chapter 7 21-23. Kay gikan sa sulot sa kasing-kasing sa mga tao, manggula ang mga maligat, mangilat nga mga hunahuna, ang mga papakihilawas, ang mga pagpangawat, ang mga pagpuno, ang mga pagpanapaw, ang mga kahikaw, ang mga pakadautan, ang paknimbong, ang kaulak, ang dautan tinanawan, ang papasibala, ang papalabi-labi, ang binuang, ngata ng kining dautan nga mga butang sa sulot ng agikan o makahugaw sa tao. Kang kinsang kasing-kasing nako, di ba? Yes. So, gikan sa kasing-kasing, magagula ang kadautan. Luke chapter 6:45. Ang mayong tao gikan sa mayong bahan di sa iyang kasing-kasing na magapagula o mayo, ugang dautang tao gikan sa dautang bahan di sa iyang kasing-kasing magapagula sa dautan, kay ang baba magasulti gikan sa kadagaya sa kasing-kasing. Kung kay puno kayo ang kadautan sa akong kasing-kasing, mao nga pinay sa baba, kamot, tiil, pinay sa lawas, magagula ang kadautan sa manini. Pinay sa kamot, pinay sa kamot, baba, ulo, mata, tiil, magagawas ang mga sala. Ano man, kasing-kasing kay hugaw. Okay, dili sa church building, nai water tanki, di ba? Tangki sa tubig, di ba? Kung tangki sa tubig kay hugaw, unsay mahitabo? Tara na mga tubig, dili sa church building kay hugaw, di ba? Sa manini. Ano man akong buhat kay hugaw, kay akong kasing-kasing kay hugaw. Nasa taman ninyo? Yes. So, Job chapter 14 verse 4. Kinsa ang makakuha o usa ka butang nga mahimnog ikan sa mahugaw? Walay mausa. Kung kining putalya kay hugaw, tubig put kay hugaw, di ba? Tong kay gipanak tayo nga makasasala atong kasing-kasing put kay limpyo hugaw, hugaw gyapon. Pero ubang kay adunay say nga pagsabong matabunan ang mga kadautan, mo pinagi sa buwas sa tao, pinasa position, pinasa religion, pero imposible. Kumusta ma akong mga sala? Ilabi na akong kasing-kasing. Hugang mabutang sa sulo sa kasing-kasing. Makatago ba ko sa akong kasing-kasing pinay sa position o trabaho? Dili. Makatago ba ko sa akong kasing-kasing, hugang nga kasing-kasing pinay sa mayong buhat? Dili. Makatago ba ko sa akong tautang huna-huna, pinay sa pag-ampo o religyosong mga buhat? Dili. Bisan pa mag-aampo ka kada adlaw, naay mga sala gihapon sa tubangan sa Dios, di ba? Dili mawalang mga sala sa tubangan sa Dios. Bisan pa mag-aampo ka kanunay, bisan pa magasimba ka kanunay sa patinuot, dakanang nagagamit sa relihiyon para papakasala. Hey, walay problema, bisan pa nakapanapaw na ko karon. Walay problema, mag-ampo ko karong Domingo. Tayong walang problema. O paka adlaw, bakbuha ko o pakikilawas sa pag-usop. Mayo ba kini sa tubangan sa Dios? Kinsay makagami sa Dios para papakasala pag-usop? Dili kini paktudulo sa Biblia niya. Wala bisa kinsa nga makatago sa sala sa tubangan sa Dios. Ano man, makatanaw ang Dios sa akong kasing-kasing. Mata sa Dios kadili sama sa mata sa tao.
Makita niya ang tanan. Bisan akong kasing-kasing. Makita. Unang Samuel chapter 16 verse 7. Unang Samuel chapter 16 verse 7. Basa nato sa ituan. Apan si Jehova miingon kang Samuel. Ayaw pagtanaw sa iyang naong kung sa gitasoon sa iyang barok. Tungo kay ako nagasaliway kaniya kay si Jehova nagatanaw, dili ingon sa makita sa tao. Kay ang tao nagatanaw sa panaway sa gawas, apan si Jehova nagatanaw sa kasing-kasing. Makatanaw ang Diyos sa kasing-kasing na kumaw nga kabalo ng Diyos kung sa manang anasa kong kasing-kasing. Yes. So dili ko makatago sa akong kasing-kasing sa tubangan sa Diyos. Psalm 44 verse 21. Dili ba kami pagasusihon sa Diyos? Kay siya nahibalo sa mga tinago sa kasing-kasing. Kinsay nakahibalo sa akong tinaguan kasing-kasing? Kinsay nakahibalo? Ang Diyos. Kabalo ng Diyos kung sa man akong tinaguan sala. Bisan pa o akong asawa, wala siya nakaibalo. Bisan pa o akong bana, wala siya nakaibalo. Bisan pa akong ginika na wala siya nakaibalo. Nakaibalo na ang Diyos kung sa manang akong gibuhat. Sa diyang nag-inusar ako, sa diyang walay asawa, sa diyang walay bana, sa diyang walay ginikanan. Kabalo na ang Diyos kung sa man akong gibuhat. Kay mata sa Diyos kay dili sama sa mata sa tao. Habakuk chapter 1 verse 13. Ikaw man ang may labing maputuling mga mata kaysa pagtanaw sa kadautan o ikaw nga dili makatanaw sa pagkamasupilon. Mga mata sa Diyos kat pinakaputuli, pinakabalaan, pinakamayo, mga bisan gamaying sala, takong problema kanya. Nasa naman ninyo? Oh. Sulo sa operation room, ang mga doktor o nurse, kinang na panglimpyo, di ba? Di ba? Sa diyang operation. Ano man, kung hugang mabutang kayo masulo-sulo sa lawas, mahitabo ang dakong problema. Nasa naman ninyo? Bisan gamaying abok, dili pwede. So mga nahay uniform, di ba? Para sa operation. Medical uniform. O medical glove. Di ba? Medical mask. Ano man? Para sa safety. Bisan gamaying hugabutang kayo, dili pwede. Ilikado kayo. Sa manini, sa tubangan sa mata sa Diyos, bisan gamaying sala kay dakong problema kaniya. Kay iyang mga mata kay putli kayo. So Job chapter 25 verse 5, mao kinyang kahimtang nako sa tubangan sa mata sa Dios. Verse 5, anya karon bisan ang bulan walay katanak, ugang kabituonan dili putli sa iyang mga mata, nalabi pang mahugaw ang tao nga usa lamang kawati. Ang mga tao kay samasawati sa tubangan sa Diyos. Buhay pa sa banini nga, hugaw ang mga sala. Mga ulot. 악취와 비슷하죠. Limpyo ba hugaw? Limpyo hugaw. Hugaw kayo. Ang mga makasasala kay sama sa mga ulot sa tubangan sa Diyos. Akong kahimtang kay samasawati, unsa ka hugaw. Kay sala kay hugaw. So atubangan sa tao, naitulo ka mga ulot. Number 1, number 2, number 3, gusto sila nga mauban sa tao. Mga number 1, gigamit niya ang dakan sabon sa diyang naligo siya. O number 2, kipalin niya ang lindong nga sinina. Number 3, nakalimpyo siya sa balay sa isa ka tao. Sa tayo sa mga tulo ka mga ulot, kinsay mauban sa tao? Wala, di ba? At tubang sa tao, number 1, number 2, number 3, silang tanan, limpyo hugaw. Bisan pa o gigamit niyang dakan sabon, bisan pa o kipalin niyang lindong nga sinina, bisan pa o gibuan niya ang mahayong buhat dito sa balay, silang tanan, hugaw giyapon. Sakto ba? Nasa naman ninyo? Patsa. Hugaw silang tanan. Kay ano man, ulot sila. At tubangan sa Diyos. Naitulo ka mga tao. Number 1, daotang tao. Number 2, ordinaryong tao. Number 3, reliyosong tao nga nakasimba sa church. Kinsay limpyo. Number 3? Number 3? Silang tanan. Sakto ba? Ilaban number 3, bisan pang nagampo siya, nakasimba siya, hugaw gyapon sa tubangan sa Dios. Gihapon na ipagtumot. Gihapon na mapaimong ang hunahuna. Gihapon na pakikilawas, pagpanapaw, pag-inom, gambling, papamakak. Gihapon na dakang mga hugaw nga mga sala sa tubangan sa Dios. Bisan paog nakasimba sila. Kumusta mo?
Kumusta mo? Kumusta ka? Limpyo ba ka? Matarong ba ka? Malam ba ka? Perfecto ba ka? Kung walay salah to karon, please enjoy. Hey pastor, perfecto kayo ko, mayong bayo ko, o matarong ko, malahan ko, walay salah to karon, hands up. Wala? Buhay pa sabi niya, kamong tanang kay makasala, di ba? Sakto ba? Yes. Ang inyong hibaluan. 비싼 빵 나가simba ko. 후가오 거 기아폰. 다히 말로아스 가오구마. 응? 나사만이요? 딜리 ko matarong 비싼 빵 나가simba ko. 다히 말로아스 가오구마. Pinay sa gracia sa Diyos. Kabiyani siya din kalibutan. Dili para pakta sa mga matarong, kundi para pakta sa mga makasasala. Yes. Silang tanan, makasasala. Nasamaniniyo? Yes. So, Isaiah chapter 64 verse 6. Kay kami nga tanan nangahimong nga ingon sa usang nga mahugaw. Ugang tanan namo nga pakamatarong ingon sa usak kasapot nga nahugawan. Ug kaming tanan mga laya ingon sa usak ka dahon, ugang among mga kasalanan sama sa hangin nakapalit kanamo. Kitang tanan hugaw. Mao nga atong pakamatarong pukay hugaw. Nasa naman ninyo, atong mahayong buhat po kay dili perfecto. Hugaw gihapon sa tubangan sa Dios. So, unsay pinakatakong problema sa tubangan sa Dios? Mga sala. Isaiah chapter 59 verse 2. At basaw na to, 3, 2, 1. Apanang inyong mga kasalanan, mao'y nakapahamulak kaninyo ug sa inyong Dios. Ugang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo, aron siya dinhi makadungok. Yes, problema kay kasalanan. Inyong mga kasalanan mao'y nakapahamulak kaninyo ug sa inyong Dios. Yes. Tungod sa sala nakapabulak sa talyawala sa Dios o kanako. Problema kayo sa man? Sala. Nasa naman ninyo? Sakto ba? Yes. Unsa man ang kaluwasan? Kaluwasan kay pakso ba sa sala? Kapasayon sa mga sala. Mga kinang nakaluwasan. Ilabi na ugom atong tunan ng kabanini. Tayo, unsay sala sa tubangan sa Dios, mula sa Biblia niya, ang mga sala nga nagabuhat ta sa kasing-kasing. Mapo kinyang sala. Ang mga sala nga nagabuhat ta nga wala na hibal bisan pa og wala ko kabalo kung sala ka na sa tubangan sa Dios, sala po kini, di ba? So example, Leviticus chapter 5 verse 17. O kung may usang nga makasala o makabuhat sa bisan unsa niya tong mga butang nga kinadinli sa sugo ni Jehova, bisan wala siya mahibalo, niya na nakasala siya o magapasaan siya sa iyang sala. Bisan pa og nanimtan nako ang mga sala nga akong gibuhat. Sala po kini sa tubangan sa Dios, di ba? Hukuman kini. O ikatulo, ang mga sala nga nagabuhat ta sa butang nga dinhi angay natong buhaton. Ang mga sala nga dinhi nagabuhat ta sa butang nga angay natong buhaton. Bisan pa og nakahibalo ta sa mayong buhat, pero kung dili ta magbuhat, sala ka na. Bisan pa og magbuhat taong mayo, tautan ka na gihapon sa tubangan sa Dios. So, sa akong kinabuhi na dakang mga sala. Job chapter 15:16, basa na to. Labi pang dili ang taong nga dulumtanan o mahugaw, ang usa ka tawo nga nagaingon sa kadautan ingon sa tubig. Kapila man nakainom ka og tubig, kadakan dili mahiyap, di ba? Sa manini, nakabuhat ta sa dakang mga sala, dili mahiyap, di ba? Pila ka buk imong mga sala karon? Takang kayo, di ba? Mahiyap pa ninyo? Dili mahiyap, di ba? Isaiah chapter 59 verse 12. Kay ang among mga kalapasan kinapadakan sa imong atubangan. Yes. Dakan. Dakang mga sala sa atubangan sa Dios. So mga kinatahukuman sumala sa balaut sa Dios. Sumala sa Biblia, dahil dakang mga balaut diya sa Biblia. Hosea chapter 8 verse 12. Alang kaniya akong gisulat ang 10,000 ka mga butang sa akong kasuguan. Apan sila giisip niyo ingon sa butang nga wala hilhi. Sumala sa Biblia nga, sa Biblia, pila ka book?
10,000, di ba? Buhay pa sa niya dakan. Ug sa Old Testament, nahangtugol lamang ang mga balaot nga ang itong buhaton o dili ang itong buhaton 613 kabuk kung ihiyam ninyo ang tanan. Ug summary sa 613 kabuk mao ang 10 Commandment. Kung matuman ninyo ang napulong kasugo, buhay pa sa nga matuman ninyo ang tanan ng mga pulong sa Biblia. Matuman ba ninyo ang tanan? Dili. Sa patinuot, bisan 10 Commandment put, nasupang na to ang tanan. Nasa taman ninyo? Yes. Buhay pa sa nga, wala sa kinsa nga makabo sa sukudanan sa Dios. Mao nga kinamatahukuman tungo sa balaot. Dito sa Kamingawan, gidawan ni Moses ang papan sa napulok kasugo, 10 Commandment. Mao kinasukudanan sa Dios. At tubangan sa sukudanan sa Dios, mahangwa na to ang atong espiritu kahimtang. Napulok kasugo, mao kinasummary sa tanan ng mga balaw sa Biblia. Gikan sa unang sugo hangtod sa ikaw pa kasugo kay para sa Dios. Gikan sa ikalima kasugo hangtod sa katapsang sugo kay para sa tao. Unang sugo, Exodus chapter 20 verse 3. Dili ka magpaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Buhay pa sa nga higugumaon ninyo ang Dios lamang. Ayaw higugumaon una ang lain nga mabutang. Pero sa patinuot, wala ta nakahiguguma sa Dios pirami, di ba? Yes. Lain nga mabutang kay mas importante dakang mga higayon, dakang mga adlaw, pamilya, salapi. Lain nga mabutang kay mas importante kaysa sa Dios. Sa patinuot. Kinsay makatubang nga akong gihiguguma ang Dios lamang pirami hakikan sa pakatahang to sa kamatayo. Kinsay makasulti? Wala, di ba? Nasupang nako. Ikadua, ayaw pakhimo sa mga lalawan, ayaw simbaha ang mga Diyos-Diyosan. Exodus chapter 20 verse 4. Alam kanimo dili ka makbuhat og usa ka lalawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butangan nga atuwa sa ita sa langit. Kung dini sa ilarom sa yuta, kung sa ana sa tubig sa ilarom sa yuta, ayaw maghimo mo sa mga Diyos-Diyosan. Ayaw simbaha ang mga Diyos-Diyosan. Kung sinati mo sa pagsimba sa mga Diyos-Diyosan, nasupang na ninyo kining balaot. O, bisa pa wala ko nakasimba sa mga Diyos-Diyosan nga makita, pero akong gihiguma ang lahi nga mabutang kaysa sa Diyos, mao kinyang sama sa sala sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Colossians chapter 3 verse 5, ang pakahikaw nga mao ang pagsamba sa mga Diyos-Diyos. Yes, kung gihiguman ako ang laing mabutang kaysa sa Diyos, nasupang na nako kining balaot. Ikatulo, Exodus chapter 20 verse 7, dili mo pagkamiton ang alnan ni Jehovah nga imong Dios sa pasipala. Kay si Jehovah dili mag-isip nga walay sala niya tong nagagamit sa iyang alnan sa pasipala. Ayaw gamita ang pangalan sa Dios sa pasipala. Bisan pa og aduna ko'y tinagwa sala, bisan pa aduna ko'y tinagwa sala, pero magakanta ko sa tubangan sa Dios. Unsa ka hugaw sa tubangan sa Dios? O to oh my God, mo OMG, daot ang pulong sa tubangan sa Diyos. Nasaan ba ninyo? Yes. Oh Jesus, kung nahitabo ang daot ng situation, also, sala po kini. Ayaw gamita ang pangalan sa Diyos sa pasipala. Bisan pa ado ako itakang mga sala, pero dahil na nga makaistorya ko sa tubang sa taong nga, nahiguguma ko sa Diyos. Bisan pa wala ko is guguma. Bisa pa nahiguguma ko sa lahi nga mabutang, pero dali na nga mamakako sa tubang sa tao. Akong gihiguguma ang Diyos lamang, bisan pa akong gihiguguma ang salapi. Luke chapter 16, miingon si Kristo sa tubang sa mga Pariseo. At tubang sa Pariseo, sa inyong kasing-kasing, walay guguma sa Diyos. Sa inyong kasing-kasing, naay guguma sa salapi. Miingon si Kristo. Bingon si Kristo. Ayaw gamita ang pangalan sa Diyos sa pasipala. Ikaw pat. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pakpalaan nini.
adlaw sa ipapahula kay gikan sa Friday gabi hangtod sa Sabado gabi, kining balaw kay para sa mga Israelita, dili para sa mga hentil. Anang panahon na, dili pwede ang bisan unsa nga trabaho. Bisan pang manikamon mo sa paktuman, nasupang na ninyo. O adlaw sa ipapahulay kani anino sa kaluwasan. Okay? O ikarima. Gikan sa ikarima kay para sa tao. Exodus chapter 20 verse 12. Tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Aron magahatas ang imong mga adlaw sa yuta nga inahatak kanimo ni Jehova nga imong Dios. Magtahot kamo sa inyong ginikanan. Respect to your father and mother. Hangto karon natuman ba ninyo ang tanan ng mga kabubudon sa ginikanan? Natuman ba ninyo o naspak? Ilabi na, laing nga mga balaw kay, ayaw buhata. Pero ikarima kasugo, buhata, basalisot. Bisan pa gusto ka nga maktahot sa ginikanan, kung namatay na ang ginikanan, dili ka makatuman ining balaw, di ba? Sa patinuot, imbis na ang paktuman, takang mga higayon, nasupang nako ang kabubudon sa ginikanan. Sakto ba? Insakto ba? Yes. Dali na nga nangisok ko, dali na nga nakalekram ako, sa tubangan sa ginikanan. Mao kinadakong sala sa tubangan sa Dios. Proverbs chapter 30:17. Ang matang nagayubit sa iyang amahan, ug nagatamay sa pagsugot sa iyang inahan. Ang mga uwak sa walong mao'y mudagit nini, ug ang mga kagmayng agila magakaon nini. So kung na mga taong wala nakatuman sa ginikanan, kinanglan sila hukuman sumala sa Biblia. O sunod, dili ka makpatay. Pasin wala sa kinsa nga nakapatay sa lawas, pero ang itong hibaluan ang sukudanan sa Dios. Kini pakpatay kay dili na mapapatay sa lawas, kundi ni pakpatay sa kasing-kasing. Sumala sa Biblia, unang Juan chapter 3 verse 15, ang tanang nga nagadumot sa iyang igsoon mamumuno. O himbaluan ninyo nga walay bisan kinsa nga mamuno nga may kinabuhi nga walay katapusan nga nagapabilin kaniya kung kisa man ang magadumot sa uban ng mga tao kay mamumuno. Nakasulay ba mo o pakto mo sa uban ng mga tao? Nakadumot na ba mo sa uban ng mga tao sa una? Di ba? Asawa o bana o mga silingan, mga amigo-amiga, di ba? Sa diyang nakadumot mo sa uban ng mga tao, sumala sa Biblia, nakapatay na mo nila sa kasing-kasing. Nahimo na mo sama sa mamumuno. Matthew chapter 5 verse 22. Apan ako makaingon kaninyo nga ang tanan magapanuyo sa iyang isoon sa walay hinungdan mahiyagom sa paghukom o bisan kinsang mangingon sa iyang isoon kuanggol mahiyagom sa Sanhedrin o bisan kinsang mangingon buwang ka mahiyagom sa imperno sa kalayo. Kung nakasinati na mo sa pagsulti, buwang ka, matahot ang pulong, nakapatay na ko nila sa kasing-kasing. Sumala sa Biblia. James 3 verse 8, apan walay bisan kinsang nga arang makapaakop sa dila, nga mao ang usa ka dautan, nga dingas nga puno sa makamatay nga hilo. Akong dila kay sama sa hilo. Dali lang nga masakitan na kasing-kasing sa mga tao tungo sa akong daotang pulong. Diba? Yes. Sama sa sala sa pagpatay. O abortion. Para pagtago sa sala, sa pakihilawas. Isa ka babae, nabuntis na siya, pero wala pa siya nakaminyo. Nangadulok siya, mga gusto siya nga patso ng bata. Pinay sa operation, pinay sa tambal, pisang pang nataon na ang bata, tali na nga malabay ang mga bata sa gawas, di ba? Nakita mo kini situation dito sa Pilipinas. Walay pakukom? Kinabuhi kikan sa tiyan. Pero nga naman gipatay sila sa mga tao nga nakabuas sa pakikilawas. Walay pakukom? Verse 14, dili ka makpanapaw. Ang itong hibaluan ng sukudanan sa pakikilawas, pakpanapaw, una, bisan pa wala pa pangminyo. Bisan pa wala pa pangminyo, pero isa ka lalaki babae, kung aduna sila ay sexual relationship, pakpanapaw kini. Hukuman kini sa tubangan sa Diyos. O, bisan pa nakaminyo na sila, pana asawa. Pero kung
kaibok sila sa lahing nga lalaki babae. Pakpanapaw kini. Hukuman put kini. Ikatulo, bisa pa wala ko nakapanapaw sa lawas, pero kung mutanaw ko sa lahing nga mga babae o lalaki nga mapahibong ang huna-huna, nakapanapan ako sa kasing-kasing. Mao kinyang sukudanan sa Diyos. Unsa ka dakong sala sa tubangan sa Diyos. Unsa ka hugaw nga sala sa tubangan sa Diyos. Matthew chapter 5 verse 27-28. Atong basahon 3-2-1. Hindunggan ninyo nga kinaingon sa mga kalaan, dili ka manapaw. Apan ako nakaingon kaninyo, nga tanan katong nakatanaw sa usa ka babae sa pagkaibok kaniya, nakapanapaw na kaniya sa iyang kasing-kasing. Yes. Bisa pa wala ka nakasala sa lawas, pero kung nakita ninyo ang lahi nga mga babae, lalaki nga mapangibong ang huna-huna, nakapanapaw na mo sa kasing-kasing. Yeah. O, bisa pa wala pa pang ninyo, kung naay sexual relationship, bisan skinship, bisan kiss, bisan hug, sala po kini sa tubangan sa Diyos. Proverbs chapter 6 verse 23, busa, siya nga muato sa asawa sa iyang isikataw, bisan kinsang nga makapangilabot kaniya, dili gayot makagawa sa silot. Don't touch. Don't touch. Matthew chapter 10 verse 11-12. Ug siya miingon kanila, kung kinsa ang mobiya sa iyang asawa, nakaminyo na sila. Nakaminyo na sila. Pero kung mobiya ang bana gikan sa iyang asawa, mao nga naidakang mga single mom, di ba? Sa laki ni sa tubangan sa Diyos. Kung kinsa ang mobiya gikan sa iyang asawa o mga asawa sa laing nga makasasala sa panapaw batok kaniya. O kung ang usa ka babae mobiya sa iyang bana, asawa po kung mobiya siya gikan sa bana, mga magpuyo siya uban sa laing nga lalaki, partner. Sa laki ni sa tubangan sa Diyos. Dili ka makalikay gikan sa pakuko. Kung ang usa ka babae mobiya sa iyang bana o mamana sa laing siya, makasala sa panapa. Mao kinaskudanan sa Dios. Sa Israel, kung naay mga tawo nga nakapanapaw, kinahanglan sila patyon. Kay dakong sa laki ni. Leviticus chapter 20 verse 10. Ug ang tawo nga manapaw sa asawa sa laing tawo, bisan katong nakapanapaw sa asawa sa iyang isikataw, sa pagkamatod gayot pagapatyon ang mananapaw nga lalaki ug ang mananapaw nga babae. Unsa ka dakong sala? Bulta sa sala kay kamatayon sa dito sa Israel. Hebrews chapter 13 verse 4. Basa nato sa 1. Himuha nga ang pangminyo mabatunan sa katungganan sa ngatanan o himuha nga ang hiktaanan dinhi mahugawan kay ang Dios magahukom sa mga makihilawason ug mga mananapaw. Ayaw hugawan ang hiktaanan. Dito sa hiktaanan, asawa o bana lamang pwede. Nasama ninyo? Kung magtulog ko, uban sa lain nga lalaki babae, sa laki ni sa tubangan sa Diyos. Sumala sa Biblia niya, gihimo sa Diyos ang bana asawa lamang, dili mga uyap. Nasama ninyo? Pwede ang bana asawa lamang sa tubangan sa Diyos. O, lalaki uban lalaki, babae. Sala po kini. Genesis 5 verse 2. Lalaki o babae, iyang gibuhat sila o gipanalangin sila o kitawag niya ang ngalan nila o Adam sa adlaw sa pagbuhat kanila. Sa diyang gihimo sa Diyos. Pila ka mga gender? Pila ka mga gender? Duha, di ba? Lalaki o babae. Sumasa sa Biblia, sa diyang gihimo sa Diyos ang mga tao, lalaki o babae. So kung atong basa ng Biblia niya, mutungo sa time dili ta mag-open, sumasa sa Biblia niya, ayaw yung lalaki. Ayaw islop ang sinina sa babae. Ay, pastor, bisa pa ang lalaki ko, pero sa akong kasing-kasing sama sa babae. Gusto ko nga musulop sa sinina sa babae. Bawal kini sa tubangan sa Diyos, sa Biblia niya, ayaw sulobon ang sinina sa babae. Kung lalaki ka, ayaw isulop
ang sinila sa babae, maoki na pulong sa Diyos. O, pagkaman sa kaluwasan, brother o sister lamang, di ba? Sakto ba? Brother o sister, na yung mga brother sister? Usay brother, usay sister. Wala. Dua ka gender lamang. Maoki niya sukudanan sa Diyos. Nasa naman ninyo? Kinsay makaguba sa sukudanan sa Diyos. Kung kinsa man ang makaguba sa sukudanan sa Diyos, kay gubon dito sa imperno. Kung kinsa man ang makaguba sa Biblia, kay gubon dito sa imperno. Nasa naman ninyo? Kinsay makaguba sa sukudanan sa Biblia. Wala. Hukuman kini. So Roma chapter 1 verse 27, uksa mga mauusap nga pakaagi ang mga lalaki. Mingbiya sa kinayang pagkamit sa babae, nanak dilaap diya sa ilang kailipkon ang usa ngadto sa usa, ang mga lalaki sa ilang masik kalalaki nanakbuhat sa kanigat ug napakadawat sa ilang kaugalingon niyatong payat nga angay sa ilang kasaypanan. Yes. So tungo sa homosexuality, lalaki ug lalaki, babae ug babae, nahitabo ang dakong problem, ilabi na mga AIDS, di ba? The virus. Leviticus chapter 20 verse 13. Kung ang usa ka tawo muhikta ipon sa lalaki, ingon nga siya babae, silang duruha nakbuhat og tulumtanan, silang duruha sa pakamatod gayot pakapatsyon ang ilang dugo ana sa ibabaw nila. Patson sila, maoki na sukudanan sa Dios. Unsa ka hugaw nga sala, unsa ka dakong sala sa tubangan sa Dios, di ba? Nasa naman ninyo? Verse 15. Dili ka mapangawat. Dito sa eskwelahan o gikan sa pitaka sa kinikanan, papangawat. Gikan sa silingan, prutas, saging, jackfruit, chili, malunggay, usay, iro, baka, salapok kini. Verse 16, dili ka maksaksi ug bakak patok sa imong isikata. Ayaw papamakak. Suma sa Biblia nga, buong na chapter 20 verse 8, kikan dini, tanang nga mga bakakon, mabahinan sila dito sa linaw nga nakadilap sa kalayo ug aspre, nga mao ang kaduhang nga kamatayon. Ang mga bakakon kay mapunta sa imperno. Kapilaman na makaka. Kapilaman na makaka. Kapilaman na makang mo. Kadakan di ba? Yes, igo kayo nga mapunta mo sa imperno. Katapusan, verse 17. Dili ka maibok sa balay sa imong isikataw. Dili ka maibok sa asawa sa imong isikataw. Ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babae, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butang nga iya sa imong isikataw. Ayaw kaibok sa uban na mga butang. Okay. Napulo ka sugo. Natuman ninyo ang tanan o wala? Yes, sa patinuot, honestly, nasupang nato ang tanan. Pisa pang natuman ninyo ang halos tanan, gawas ang isa ka balaod, sadan ka sa tanan. Sukudanan sa balaod. Yakobo, chapter 2, verse 10 to 11, kay bisan kinsang makabantay sa tibong nga kasuguan, apan unya makasala siya sa usa ka bahin, makamalapason siya sa tanan. Kay siya nga nakaingon, dili ka makpanapaw. Nag-ingon usap, dili ka makpatay. Karon, bisan ikaw wala makpanapaw, apan nakapatay ka, nahimo kang malapason sa kasuguan. Bisan paok, nasupang nako ang isa ka balaw lamang, sadan ko sa tanan. Igo kayo nga mapunta ko sa imperno. So, napulo ka sugo. Natumama na to ang tanan o nasupak? Nasupak. Buhay pa sa bunini nga, wala sa kinsa nga makabot sa sukudanan sa Diyos. Diba? O igo kayo nga mapunta ko sa imperno. Wala sa kinsa nga makabot sa sukudanan sa Diyos. Tayo nga no magyatak sa Diyos ang balaw ka na to. Kaya kapulo na po ng Diyos nga dilita makatuman. Ang lason sa pakata sa balaw kay para pakila sa sala. Roma chapter 3 verse 20. Basaon nato sa 1. Tungod kay pinagi sa mga buhat sa kasuguan, walay bisan unsa nga unot nga pagapakamatarungon sa iyang atubangan, kay pinagi sa kasuguan, muabot ang pakila sa sala. So, palaot kay sama sa salamin. So, pinagi sa Biblia,
makita nato ang atong mga sala, maangwa nato ang atong espiritu kahimtang sa tubangan sa Dios. So, wala sa kinsa nga makasulti sa manini. Jeremiah chapter 2 verse 35, bisan pa nini ikaw nag-ingon, ako inosente, wala ko isala. Sapagkat tinuot, ang iyang kasuko kipahiway gikan kanako, anya karon pagahukuman ko ikaw, kay ikaw nakaingon, ako wala makasala. Okay, bisan pa ok, na yung mga tipa minang nga makaistorya nga wala ko isala. Tayon wala pakukum, hukuman siya, di ba? Ngano man, nakatubak siya nga wala ko isala. Buhi pa sa bunini nga wala kinsa nga makasulti nga wala isala, di ba? Kitang tanan adunay mga sala. So, pinay sa Biblia maangon nato nga ang balaot, ang pulong sa Dios kay balaan matarong mayo. Roma chapter 7 verse 12. Basa nato sa ituan. Busa ang kasuguan balaan man ugang sugo balaan matarong ug mayo. Yes. Biblia. Sumala sa Biblia John chapter 1 verse 1, ang pulong mao ang Dios. Nasa taman ninyo? So kinaya sa pulong mao ang kinaya sa Dios. Sumala sa Biblia Roma chapter 7 verse 12, ang Biblia kay balaan, ang Biblia kay matarong, ang Biblia kay mahayo. Buhi pa sa banin nga balaan ang Dios, matarong ang Dios, mahayo ang Dios. Tayon, ako. Palyog tubag ha? Oh, nakita na ang tubak. Balan ba mo o dili? Dili balan, di ba? Balan ba mo o matarong? Matarong ba mo o dili matarong? Mayo ba mo o dili mayo? Maukin niya akong kahimtang. Nasa naman ninyo? Nasa naman ninyo? Yes. Tinuod. So, kipantay yung nga makasala, mga atong kasing-kasing kay hugaw, mga mapakasalata. So, kinsay makasala sa tubangan sa Dios? Kinsay makasasala? Oh, ako. O palyo sundong ko. Makasala ko. Makasala ko. Kitang tanan, makasasala. Doon kay makasala ko, aduna ko yung mga sala, mao nga, dili ko makasulo sa langit. Tungo sa sala. Nasa naman ninyo? Kaya dito sa langit, walay sala. Bisan unsang sala, dili masulot dito sa langit. Kaya Psalm chapter 5 verse 4, basaw na to sa ituan, kay ikaw dili mauman, kay ikaw dili mao ang Dios nga may kalipay diya sa kadautan. Ang dautan dili magapuyo uban kanimo. Ang Dios kay dili magauban sa sala, di ba? Dasa man ninyo? Sumaw nga dito sa langit dili pwede ang mga sala. Pero karon, ikaw naabay sala wala? Ay naabay sala wala? Palito ba ka? Naabay sala wala? Naa, tayon, baka sulog pa ka sa langit? Dili, tayo asa ka mapunta? Impero no tungo sa sala. Nasa taman ninyo, maukin ang problema. Kisa katapos sa atong tunan, kung dilita maluwas, mapunta ta sa impero. Tungo sa sala. Roma chapter 14 verse 10 to 12. Kay kitang tanan muatubang sa hukuman sa Dios. Kitang tanan, kinata mutindok sa tubangan sa paghukom sa Dios. Kay nasulan na. Mayong nga buhi ako, nagaingon ang Ginoo, kanako mga pit ko ang tanang tuhot, ugang tanan dilla magasugit sa Dios. Sa ingon niya na ang tasataksa kanato magahatak husay sa iyang kaugalingon nato sa Dios. At tubangan sa Dios magasugi ko sa akong kaugalingon kung sa man akong gibuhat. Anak panahon na mapadayag ang tanan ng mga sala nimo. Papangawat, pag-away, pakihilawas, pagpanapaw, kasuko, pagkahakok, tanan. Mapadayag ang tanan. Unsa ka ulaw, unsa ka hadulok. Huh? Hunaw-hunaw ang atubangan sa pakukom. Dito sa Korea, isa ka Korean brother, iyang trabaho kay official dito sa Bilangguan. Sumula sa iyang testimonyo, sa una dito sa Korea na death penalty.
sa diyang namatay ang mamumuno, nangihisiya sa iyang kawan yung ano man, tungo sa kahadlok. Bisa pa kipatay niya nakang mga tao, nangadulok siya sa tubangan sa kamatay yung ano man, kabalo na ang konsensya nga naipakukom dito sa impyerno. Andam na ba mo sa tubangan sa Diyos? Kung mutindong mo sa tubangan sa Diyos, makalikay ba mo sa pakukom? Ipakita niya ang tanan ng mga sala nga imong gibuhat. Buong na chapter 20 verse 11-12. Nakita ko ang usa ka dakong trono nga maputi, ug ang nagalingkod nini, nga gikan sa iyang naong, na nakpangalagiwi ang yuta ang langit, ug walay hingkit-an, nga dapit lang kanila, ug nakita ko ang mga minatay, mga dako, ug mga kangmay, nga nagatindok sa atubangan sa trono, o kipamukulat ang mga pasahon, ug may laing pasahon nga gibukulat, nga mao ang pasahon sa kinabuhi, ug ang mga minatay, tagipanghukuman, ingon sa mga butang nga nahasula sa mga basahon, sumala sa ilang mga buhat, sumala sa inyong mga buhat, hukuman mo. Verse 13, 15. Basa na to sa rituan. Ugang dagal mihatag sa mga minatay nga diyan nini, ugang kamatayon, ugang Hades mihatag sa mga minatay nga diha kanila, o kini sila gihukuman, ang tasatak sa sumala sa ilang mga buhat, ugang kamatayon, ugang Hades, kipanambok ngadto sa linaw nga kalayo, kini mawang ikaduwa nga kamatayon, bisan ang linaw nga kalayo, ug kung may bisan kinsang nga wala hikit-i, nga nahasulat sa basahon sa kinabuhi, kitambok siya ngadto sa linaw nga kalayo. Linaw nga kalayo, asa man? Imperno. Bugo na chapter 20 verse 8. Basa na ito pag-usap sa rituan. Apan ang mga talawan, ugang mga duwa-duwaon, ugang mga malawayon, ugang mga mamumuno, ugang mga makihilawason, ugang mga lumayan, ugang mga malakasimba sa mga Diyos-Diyos, ugang tanang nga mga bakakon, mabahinan sila dito sa linaw nga nakadilap sa kalayo ug aspre, nga mao ang kaduhang nga kamatayon. Buhay pa sabon nini nga, tanan ng mga klase nga mga makasasala, kay mapunta sa linaw nga kalayo, imperno, mao kinyang ikaduhang kamatayon. Mga talawan, mga duwa-duwaon, mga malawayon, ang mga mamumuno. Kung kisa man ang nagadumo sa uban ng mga tao kay mamumuno, di ba? Yes. Ang mga makihilawason, kung kisa man ang nagatanaw sa uban ng mga tao nga mapangibong ang hunahuna kay, nakapanapauna sa kasing-kasing. Mga makihilawason, ang mga lumayan, ang mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos, ang talang mga bakakon. So silang tanang kay mapunta sila sa imperno. Yes. Matthew chapter 25 verse 41, unya, magaingon usap sa mga nahawala, pahalayo kamo kanako, mga dautan, ngadto sa kalayo nga walay katapusan, nga kinataga na alang sa yawa ug sa mga malulunda niya. Pahalayo kamo kanako, dito sa imperno. Hangto sangto. Yes, nai imperno. Asa man ang imperno, nagtilam nga linaw sa kakalayo nga aspre. Ang kalayo kay walay pakapalong. Asinanta sa kalayo, walay kapahulayan adlaw man o gabi. Mapabilin ang panunduman. Kanginit, walay katapsan nga pakahimulak. Wala na higayon para makalingkawas. Kung buhato mo sa imperno, wala sa kinsa nga makagawas kikan sa imperno. Nasa naman ninyo? Takanang nakto sa purgatorio, di ba? Kung makamputa, makagawas ang mga minatay kikan sa imperno. Sa iyong mga paktulunan, nasa naman ninyo? Wala sa kinsa nga makagawas kikan sa imperno pinay sa pakampo. Kung mapunta mo sa imperno, no more chance para makalikay. Mao nga sa dili pa mo mamatay, kinahanglan mo maluwas. Nasa naman ninyo? Yes, kay nay imperno. Marco chapter 9:48. Di nang ulot nila walay pakamatay. Ugang kalayo walay pakapalong. Ang kalayo sa imperno kay dili mapalong. Hangto sa hangtot. Wala katapsan nga kalayo. Matthew chapter 13:50 atong masahon. O igasalibay sila sa hutuno sa kalayo, dito mahitabo ang pakilak o pagkagot sa mga ipon. Nga naman,
Walay katapos ang sakit dito sa imperno. Oh? Kinahanglan mo dili mapunta sa imperno nga naman, tinuot ang Biblia, di ba? Kung imperno kayo dili tinuot, walay rason nga mamina mo, walay rason nga magsulti ko kanino, di ba? Sakto ba? Na imperno 100%. Bisan pa dili ka gusto, bisan pa wala ka nagtuo, pero naa. Mao nga kinahanglan Bible seminar karong semana. Tungod kay naay imperno. Unang Timoteo chapter 2 verse 3 and 4, nakatingwa ang Diyos sa tanan ng mga tao nga mga luwas. Dili siya kanang nga mapunta mo sa imperno. Mao nga kitawang mo sa Diyos para makapaminaw sa Bible seminar karong semana. Nasa naman ninyo? Kay naay imperno. Okay, katapsang video, hunahunahon ang sakit sa kalayo. O palyong i-imagine, unsay mahitabo dito sa imperno. Kung mapunta ka sa imperno. Okay, unang video, walay sound. Yeah, nasunog siya sa kalayo. Unsa ka sakit? Ug sunod, isa ka batakay nasunog sa kalayo. 진짜 죽겠어. 이거 못 참겠다. 다 했어. 조금만 아니, 다 했어도 뜨거운 거 어떡해. 뜨거워. 소독 살살려. 와, 지금 너무 아파요. 지금 너무 아파. 지금 너무 아파요. 지금 못 참겠어요. 못 참겠어요. 못 참겠어요. Yes. Palyong hunahunahon. Kung mapunta ka sa imperno. Kinahanglan ka hukuma dito sa imperno uban sa wala katapos nga sakit sa kalayo. Yeah. Pero nahi chance nga maluwas ka, di ba? Karong Bible seminar. Okay. So, katapos ang pulong, mao nga miingon sa Kristo. Marko chapter 15. Basa nato sa 3:1. Og nagaingon, ang panahon natuman na. Ugang kingharian sa Dios hadula. Makinulsol kamo o tumo kamo sa mayong balita. Unsa man ang pakinulsol? Pakinulsol kay dili pakampo, dili pagsugi. Pakinulsol pasabot, pakabalik nato sa Dios. Kung naungwa ninyo nga makasala mo nga mapunta sa imperno, kinahanglan mo mobalik sa Dios. Pero Dios kay dili makita, di ba? Buhay pasabot niyo nga kinahanglan mo mobalik sa kamatuoran kay ako mao ang kamatuoran. Kinahanglan mo mobalik sa kamatuoran. Pulong sa Dios. Dayon, ugma, maminaw mo sa mayong balita. Mangalwas mo, dilipina sa mayong buhan nimo, dilipina sa pakampo, bautismo, paktamo simbahan, milagro, kung dilipinay sa mayong balita kay mayong buhat ni Yesu Kristo. Dilipinay sa mayong buhan nako, kung dilipinay sa mayong buhan ni Yesu Kristo, maluwas ko. Nasa naman ninyo? Yes, ugma kay pinaka-importante. So kung nasabtan ninyo nga makasala mo nga nakata sa imperno, palyok ugma para makapaminaw sa pulong sa Dios. Ilabi na kabay sa kaluwasan. Okay, so hinako nga kamong tanan kay makabali ugma. Okay, makamputa, takang kayong salamat. Salamat sa Dios tungod sa imong dakong grasya. Na imayong kayo nga nakapaminaw mi sa imong pulong. Ilabi na kanina, among nakaduna ng kabay sa among espiritu kahimtang sa tubangan sa Dios. Nahangwan namong nga kaming tanang kay makasasala nga nakatan sa imperno. Mao nga palyog kaluoy mi o palyog luwasami pinay sa pakpaminaw sa pulong sa kaluwasan ugma. Kay hinaw mi nga tanan ng mga paminaw ang mga luwas pinay sa imong dakong grasya. Salamat sa Dios, among kisalik ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay, nakasalamat kita.